Fon Morales, and then my partner is upon ako diri si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanang asap kita? Always say, prayer mo na importante yung kaisunan na itong pag-ampog panilangin sa itong labang mga una si Stan. Lord, thank you kay Lord sa magkata ka na mong grasya, matagad daw. And then ako sa rin i-shout out sa kung kanil rin akong amigo di ada di. Ni-shout out kanina mas doon si Roldan Castro. Okay, gikan pagkitaon ni Skarkar City. Okay, Dan, salamat kasi mong pagbisita na mga sa studio. Thank you kay Dan Castro. Okay, kumusta ka mga tanan? Mga kasama. Okay, kining suwat na po ko ng tuhatakan o pagtagad, no? Pinada kini sa usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Atoy. Kini gibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Excellent ang atong sender, si Atoy. Problema bahin sa kong kaminyoon. Magpakasal mo doon tataon mi sa akong hinigugma. Nganong problema kay kuha niya mong padung taming kasal, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang tanan, ha? Pagkalami, pagkahubo, pagkahapsay sa iyang buho. Kung hikapon, murag mamon, danglog, labi nag-iyang sudlayon. Pagkasinaw, pagkahamis, sa kang inday, ngakuti siyang ilong, pagtaberilong, mga mata murag mutya kung tanawon. Pastilan inday, kung makuka, pagtumbatag, dakong baka, kung tilipag, yut matagbaw, magtumbakog, dakong kabaw, pagkahumang, sa atong kasal, pagmantinil dayon kita og pandisal, kay ang kabaw ug ang baka, patinugon taog kabay ang tang duha, patinugon taog kabay ang tang duha. Ole! Kahit ang kasala. Oy, tay! Tay, nadi ka diha, tay? Ay, lingaw-lingaw ko, tay. Handom-handom ko sa... handom-handom ko. Tay, nagadum-handom ko sa kung mga umaabot ba? Ayaw sa ka man mag-singer kag yun, ha? Ayaw na lang pangandoy diyan, ha? Uy, kaya di yun ka makakwarta diyan. Pabida nga doon taon. Kaya ano man tayo, ha? Pastilan dili pinaparehas ka ni Adto nga kung mag-singer ka, buhatan na yun nagplaka kay mong kanta. O dili, mabuhatan kag album. Unya mo ibaligya sa mga tindahan. Karoon lisod naman na. Lisod na tayo, ha? Sa amin mong palitan na imong kanta. Nga naghatag ni mong sampol, ana. Unya ipatukar na yun ang radyo. I-post na yun sa YouTube. I-post, ana, wala. Misikat man tuon, pero wala mo palit sa imong album. Kaya ang tao o gustong makadungog sa imong kanta, ato na malang mangupya sa YouTube. Ano na makakwarta ka dyan, ha? Dili man? Saan ba mapagkahalin na imong plaka? Himoon na akong plaka sa bisikleta, tay. Kakakidot ba yan, eh? Pero don't worry, tay. Ano, dili ba kuno ko babalaka? Di ko mag-singer. Wanay panahon mag-singer po, tay. Bila ako mag-singer yun ka. Nagkadakanta ka manggodig ang urasa. Ay, mga na nakadaot ninyo, tay. Kung makita galin ninyong tao magkanta, mag-singer na dayon. Kung makita ninyong tao magsayo-sayo, mag-dancer na dayon. Kung makita kag tao nga naghigda, maingon sa ka, higda-higda mo ka, practice kang kamatay, patay-patay pa dayon. Hello, bihato yun. Kahanggaw ba yan mo? Ano ko na mo magkagpakay? Yabag ni mo. Yabag ka mag-utok. Unsa tatay? Ano man, adtom kita paingon na na. Ay, lumbihato yun. Umhan mo sa tani mo. Sa mahilo na tayo. Diha ka na, oy. Asal ka ito ka, Jordan? Pagpalit ko glansang. Ha? Lansang? Usaw mo lansang? Magduk-duk-duk-duk sa diay katay. Kung sa'y magduk-duk-duk-duk. Magpalit mo kang lansang. Hello, diha. Duk-duk kayo mong mata. Oh,
Usaw din mo latang. Ay, ako sa ngago. Bangas ka pagkakidot. Buli daw niya eh. Nami duwa ro dahil, di ba? Nang ka na, may ligan ni sa tuwa niya. May apisan ko. Magbasket asad ka. Oo, nay. May na lang ba? Na yung mga singot ng magawas tong lawas ba? Di kay pulos ng tatrabaho, di ba? Oo, sab noon. Yun nakakita kang tatay ni mo ikong. Blak ka mo to. Palit ko rin siyang lansang. Ganin na ra. Taon na ba ito eh? Sige na, arin ako ha. O makitaan gani ni mo padali ha. Oh. Maglangay-langay gani na siya ro na maunay magudi sa ani akong gipalit nga lansang. Palit ko sa una mo, nay. Lansangan ko ng lubot adto. Bangas ka lubot yun, nay. Orbida. Aron di na magsigigaan. Lagad ko kayo ng tawanan bisig tiguang na. Ana, ikaw na bahala. Ikaw na pagtataikong, nay, ha? Sige, sige. Arin ako, nay. Dong Atoy! Oh, uy, Nipisi. Mayo kini ka na. Siyempre, uy, Sabi. madahan, supportive ba kita ni mo? Ano lagi, abi na ko di ka man, he. Salamat nga ni ade ka. Ikaw, ko inspirasyon na ning dua-dua taon ba? Di ko na dua, ugwa ka. Lahi mo kay day, ko dua ka. Bisal saon ko kitsa, di ko kay Gusling. Kobe Bryant, ko tagtirada. Kay narabato. Nya, Stevie Wonder. Ay, Stevie Wonder, patay siya po. Kasi pag nga bang Stephen Curry, mauna. buhi pa na siya. Baka na buhi pa na. Pero gani ka, inigitsa na ko. Bigyan po ko kay Gusling. Amaw ka, Atoy, uy. Oh, ha? Sige, sige. Day, ano sa ko, ha? Sige, sige. Gusto ko na dua. Okay, good luck. Okay. Among gipanikamutan ni mudaog mismo ang duwa para kami dahil muda sa final ba. Ug tuod man, tungod lagi taon sa akong inspirasyon ni sa Interpret si nakadaog gitaon mi ang akong palalap gadadog itong buwa puntos kung maayo tungod kay daghan kay na akong 3 points nga na-shoot. Ug unya kami gyud midaog dinhi. Dong, idaogin mo, Dong! Pwede ko butas siyo. Salamat kayo ha. Ikaw ganda sa mga uga. Ayun, ano ako man, mo ko'y apil sa duwa. Ikaw hinoon, ikaw mo inamuntos ug maayo. Oh, ingati ka rin, English. Basta, nakakaray. Ikaw mo naghatag na akong inspirize. Inspirize, uy, salamat. Ikaw, ganda, suratin ako. Ay, mauna lang ko ni mo ha. Magkita lang na rin gabi eh. Ano, English sa sad eh. English, dari ang English, no? Sige na, kayo meeting sa niya. Mga nga, sige, sige. Mag-iapot ang rasa, mag-iapot ha. Oh, Dong. Tay, pre, asam ka, ha? Muli na ko ba eh? Ay, unsa. Nadatas finals. So, klaro doon kung di tamat champion. Sikan ka. So, karon pa lang, mag-celebrate ta. Birkol ka. Unya. Berkulasa ko mereka na, be. Asa? Birkol. Daliro. Palalir ka ng patapukon. Naradihan na rin. Ika ka dito, ha? Ay. Oy, batang San Miguel! Dalay na mo! Mag-Birkol ito! Oo! Gipaningon sa kabugnaw, ha? Ang paborito mo nila itong San Miguel Pale Pilsen. Yes, pre, atoy. Basta kompleto ang barkada. Mag-Birkol yun dayon. O dili mahimo nga wa ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama! Unya ko sa mga ipapot na to para sa atong championship. Abdihan na na to. Para sa umabot at championship! Cheers! Cheers! Pag-bilsin mo diha! Birko! Lingaw kayo ni sa among selebrasyon, bisag wa pa. Kaya nagkakuro man, basta mag-Birko lagi, dali na kayong tapukon ng mga barkada, ang mga batang San Miguel. Unya, at ay, championship mo, ugma mo uli si Inday Claire o si Servito, tanaw yun sa mo ang 2 taon. Maatay ka karon. Tatay. Tay. Laruhan ng duwa-duwa ni mo, ha? Imo na lang napasagda na imo trabaho. Ay, way Mas problema. madawat ka niya na. Ay, ka problema tayo mo sabot ra na si Arsenio na to. Nung sa mga kayo, ako problema sa kong trabaho tayo. Na lang. Sigil ka ba yung absent? Ay, sos nang hid mo sagot tayo. Di sana. Sa may palabihan ni mo, ang imong duwa-duwa o ang imong trabaho. Ay, ay, kablaka tayo. Di ta magtarog diha, noon sa kaya mo supervisor. Maya mong Captain Ball. Basig nagtuo ka nga ang imong supervisor ang musweldo ni mo, ha?
ang inyo ba yung kumpanya? O niya, kaya inyong basketball. Wala magnilabot sa inyong kumpanya, ha? Sumailabot kumpanya na inyong basket. Tay, relax lang ka. Unsa biya ka. Masakit biya ka nag-high tik-tik. O sa tik-tik, ha? Ay sos, high blood og gabi tik-tik. Hello? Ako pa ni mo, no? Magminyo ka na. Aron matalo nga ng imong kinabuhi diha. Ay, tay, hapit na. Bilibagin ako ni mo. Karong human sa mudigat ay mao nay basta dako na akong project tay karong pagbinyo. O say project. Tay, nagsabot mi sa kong uya ba. Nga bisan o basin karon tuig ka magpakasal mi. Kaya doon na kay Tinigom. Doon ay gamay tay. Nya karong Disyembre naam sa bonus, napapigyon mi major bonus. Mo na ako istiras mo kasal. Words mo ko. Sige dong. Kay murag mingaw na kayo ni atong bahay na. Gusto mo ko na mo ni nanay ni mo nga dunay bata nga magdagan-dagan din sa atong sala. Ay, kanar de tay. Abi sa karon gusto kog batang magdagan-dagan din itong sala. Ano man ko na magkatag na yun kanya ikapo na mo. Ay, di ba? Gusto mo ka dunay bata nga magdagan din sa itong sala? Dali ro. Usaon man na ni mo ha? Day anak kang wani mo ipahibaw na mo, ha? Ay, totoy, dili sa iyo na natay. Manghuwam na tagbatas tong silingan, yung panagigano na ito di sala. Ay, kuanggol ka magkak. Sige ka diro ba? Lungag ka. Imong anak ang buot na kung ipasabot. Kada bang imo kung liwat ka, amog yung apo nila kayo. Manguha ka ng mga bata diha sa atong silingan. Mga sipunon na ba kayo kada? Klaro tayo, noon sa ikaw mo, klaro. Bugo, dukang dako na. Pero na imong uyab kung magpakasal na ba mo? Tay, ay problema na. Ay kabla ka, matok sa bayas kong uyab ron. Iya kong ipaila-ila siya mga kilikanan. Dali doon na si Daddy. O siya trabaho ron. Mao ba day? Andali. Lingkod sa diha ha. Salamat tay. Nay Pretz, unsay trabaho diyan ng Daddy? Nasa military. Unsay yung rugo? Colonel. Kumo. Pero ayaw ka balaka. Uy, buutan na akong Daddy. Tagsara kayo na mo salvage. Ay, lagi kahatlot lagi. Buutan na akong Daddy. Di na mangunsa. Maong ka. Feel Puro bang itlog. Dad? Insam ni mo bisita? Unsa man ni? Terorista ni? Dili sa Dad. Uy, ako ning hinigugma, Dad. Ako boyfriend. Kini! Ako ba? Unsa ba ito yung anak niya? Ako siya gidadi ni para imo siyang mahimamat, Dad. Unya, gawas at ana na ami importanteng tuyo nimo. Ha? Unsa man ka na iha? Unsa na? Gusto namin magpakasal, Dad. Unsa? Ikaw! Uy! Magbinyo sa akong unik ka iha! Ikaw! Sir. May trabaho ka! May trabaho ka! Gusto ang laki nga mabana sa kong anak, no? Kanang ligdong, ha? May bisyo. Dili mabay. Og labas sa tanan, may trabaho! Nakabaan akong ganan. Tuwag! Tuwag ka ako! Nakay bisyo? Wow! Wa kay trabaho! Nasuroy. Unsa? Ha? Nakay bisyo? Giapit ako na ni. Makahihinta sa daan. Ano mo sulit, ha? Amang kay klaro mo. Sumag ka. Wa mo sige klaro mo tana, sir. Dad, karuwa sa imong pangutana. Lain ka mangutana, nagkasumpaki. Iha, klaro, ato. Ang imong manggod, Dad, nagsunod-sunod imong pangutana. Una nangutana ka, ingon ka, kanang why bisyo, di manugal, may trabaho. Tagsa-tagsa sa Dad. Okay. Wow! Ako, Usbon. Tagsa-tagsa una to. Una, nakay bisyo. Musugal ka ba? Dili, sir, ay. Good. Himabay ka ba? Dili, sir. Good. May trabaho ka? Sir. Good. Muna ako pangita nga may mabala sa kong anak. Kanang dili magkwenta sa bukog akong anak. Na sa gayon nga magbinyo na mo. Ha? Kay may trabaho ka man. Di ba? Sir, na ako'y trabaho. Good. Sa ato pa, sir, okay nang magminyo mismo anak, sir? Okay na ko. Good! Kuyawan mo sa tali mo. Tay, nay, kanang panganda mo, ha? Karong sumanahon na, usanin ni mga dawa, bato tas bahay sa kong hinigugma. Nya na ikaon dito na. Pwede hatos kay ngoy. Kaong nag-ii mo. Kining iho. Yes, tay.
Kaysa may nag-birthday, na ay litson dito. Tuod man pila may sugilanon, dadayon gyud mong pamayo sa butan na mong kasal sunod tuig Pebrero 11. Mao na among kasal. Pero usa kay tabo nga wala ko damha. Nga maoy nakaproblema nako. Unsa? Mao na tay, nay. Takta ko sa trabaho. Mayo hinuon. Ha? Ay, karaan naman ang style ay kong. No, sa magpagpaunsaan na nga nataktak ka mas mong trabaho. Gibaloy kong taon sa opisina, kaning mga tataon kaming mga estudyante, kaning mga trabahante tay ba? Ang mga performance na mo, niya nasuta man taon dito nga, daghan ko gabsin. Mauna karon. Tungod na ng imong basket, ha? Matod pa nimo, dili ka mataro kay suod mo ang imong supervisor. Ay, manilon, ha? O sana ba ning gamaasa na ba ang imong supervisor? Nataktak sa day. Ilang saan ba nimo karon? Naslunon ka na ba? Kukuha tayo, mo ni problema na ko tayo, kung saan ni ako, dahil ba taon gusto ko mga bridging, nga mo kaban na taon niyang anak ko, guway trabaho. Magbuo tayo siya nga nataktak man ka. Kasabi! Di mo na kasaban, uy, kerdil sa military, ama. Sa? Ika kasaban, ay. Pagkakidot. Mga niya kong 5 taon. 4 taon na ko'y trabaho na karoon. Saan rin ako? Musugot ka nga mahan taon sa kong hinigugmang makasalmi. Unsa ba yung kubuhaton? Palihong tabagi taon ko niyo. Unsa man ko kamoy pasultihon. Atoy. Hello, Ate Friends! Jen, may nga daw, Jen. Kuya Alan, the morning, Ate Friends! Nga ito ba tao niya, paimno na to ang said panyawan Coffee Mix mo rin ang best kaya na itong imnon para sa mga trabahador sa ato ang opisina. Kaya dili magduka nga itong mga tao diha, padayon sa pagtrabaho, pagdayon sa pagtabang sa mga katawan diha, mga talisay noon. Kung makainom sa ato ang pinaka best, nga nindot kayo kausar kayo inom mo, pwede nyo makaduaw ninom ang ato ang said panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Okay, Ate Fe? Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol nato, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo, maghapon. Usag hapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi, una ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa gadaan sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bay na ning kidney o UTI. Ayaw mo magkaguol, di na taangay mabalaka, ana. Tungod kay dunan may makatambal, makaayo. Anong atong gibati bay na ning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Asa ka dito kapalitan na, Ate Ay, Pres? anak na mapalit ninyo ang Kogon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, Ate Pres. Unya sa tanan itong mga kaigsuunan po. Nga, may gamit sa tuwang Sedlen Mitwell. Thank you kayo ninyong tanan, ha. Salamat kayo. O, kamo ang naghimog number 1 sa tuwang Sedlen Mitwell. Ba't tinuod mo wag tang sa atong panuhot, pabawal parakit sa kalawasan, barikos benz. Katul, kutos ka bataan o gilikay, pagita sa dinggi.
Kung makainom ta, ay no, dito mino na. Ato na haplas, ako una-una said, Padyawan Coffee Mix, magod mainom na to. Ato nga haplasan sa ato ang said, liniment oil nga number 1 haplas sa Kabisayan o Mindanao. Nga ana na to, mapalit sa butika, di ba? Kuya Gali? Dinood na gams, sa butika, nagyo na to mapalit ang atong bantugan kay nga nailahan nas katawan, na matudan nas katawan lang, ang Sid Liniment Oil. Ano nagyo na to mapalit sa butika, mga amigo, mga silingan, mga suki na to, tipaminawan, tigamitan na to gams, kay tiktig bubagay na gams. Basta wag na ibaligya sa gawas. Sa butika, nagyo na to mapalit ang atong epektibo nga bantugan nga Sid Liniment Oil. Butika. Pero lunay Facebook gams, Facebook niya, bisitahan na to ang page sa Sid Marketing. Na-type na to, Panyawan Herbals. O kayo kalimot mga higala, atong i-like ang page niya. Napita niya, makita lihatanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalit na po na to sa Shopee, gams. Shopee, sa ato pa, o layo-layo tas butika. Ato tas sa Shopee. Pero doon tas butika. Kita kay Maur ganyan na maligya og tinuod nga haplas Sid Liniment Oil. Sinabot na ta. Okay. Kaya gam, atong nga divers, mga taxi drivers gam, nga tigamitan o kanang importante nyo kayo sa Liniment Oil gams. Kaya ilan din na to gams, si Kuan gams, si Sander Sario. Murag palinte ni nagsisilid yung sos, kaya naman sila kaliwat yung sos. Kaya Kuan man siya, Barangay Bugas, Badyan, Cebu. Badyan, Cebu. Sa taxi nga M-Card, si M-Card taxi, si M-Cards taxi, si Sander Sario. Thank you dong. Sa ayaw mo pag-asali kayo, paminaw na mo niya, tigabitan nyo kang Sid Liniment Oil. Biliban ako na bilong kisige din sa kagamit. Niya, si Bito o si Claire Gams, okay na Gams, kaya nanamalihanon niya. Si Pare Arsenio, di ay nga, pwede yun dito, hipawaw na to. O siyang asawa nga si Mili. Niya, tigabitan po na Gams. Labi na yun, ang magtiayon nga si Rami o si Dayan. Diya, sa Lapu-Lapu City. Thank you din. Si Riz di ay? Pero niya na bar. Si Bar, regular man na to bar. Ato sa balo, dito biliban ako bar Inisay. Agi sa Gams. Sa bar, agi lang ko. Di pa, balik ko sa agi. Balik siya. Ay, balik lang. May niya, wakita. Tigamit na ba lang ta? Si Riz o si Chiri. Si Bar Kulina sa atong Sid Liniment Oil. Thank you. Halwa, Bam! Good morning! Automatic maminaw ka nang naagani canteen kilit sa Cebu Metropolitan Cathedral. Na ikananan dihan, no? Naminaw sila nato mag-monitor na to. Mr. Franklin Serencio, Gerard Delgado, Nina Guriz, Lita Rabago, Kimberly Pacanya, Suset Vergara, Baby Abelia, Kukoy Ruma, o Flores. Salamat kayo ha sa inyong pag-monitor sa tumatalaman nun. Uwi na binagayon ang ato ang celebrity ko di kabiyo rin. So, ayaw ka mo kanimot ha? Ang mga sangkap nini, gulat tayon, papaya extract, aron magpabiling kitang hamis puti. Kay samtang magamit kita ni ini, nag-repair sa pini ato ang mga dead skin. Ingon man doon na kita yung mga blackheads o whiteheads. Doon na sa kini mga sangkap para magpabiling kitang kutis porcelana, kutis artista, younger looking. Celebrity ko di bihon. So, alam ka na ito mga kababae na awon sa mga. Punta na lang mo sa butika ha. Thank you. Ate Pres? Ay! Anong senior ka nung adlaw, guyat? Sa dudong ato eh. Ato? Nya, salamatan sa nato si Bay Jordan nga, pero may yung makasuri-suri na to ni Ate Pres. Ni agid siya, ni suri-suri na to dire. Thank you kayo ni mo diha, Bay. Salamat kayo sa imuhang pag-duaw na mo din eh. Naaba ka dito sa Usamis, Bay? Bisamis? Nara ka dire? Nara ka dire? Sige. Thank you kayo. Usap po ni siya sa Martistas, Bumbo Radyo, Bay, no? Napa din siya dito sa ato ang igsuon po ng mga istasyonan, mga suod po nato din dito gikan sa Turner Field sa una karon diyan sa RMNDY Speakable. Salamat kay nimo diha, bay. Okay, Ate Pres, ang ato ang problema sindong atoy kaniya problema, Ate Pres, kami yuon kay siya. Ang iyang problema kay ang amahan sa iyang uyab di gusto wa si trabaho, wa si kuan ana kinahanglan why bisyo wa tanan. Ang nakaproblema, Ate Pres, bunta na siya, na ako'y trabaho. Karon gitaktak mo siya, Ate Pres, tungod sa sige niya absent itong basket nila. Ano yung problema siya? O sao niya, ang amahan ko nun, hindi Prixie. Hindi amahan ni hindi Prixie. O, di ba gusto may trabaho? Ano yung problema ron niya, Ate Pres? Ano, ay tingali ng amahan, eh? Di ko din na ay trabaho, yung mabanan si mong anak. Tinood na eh. Sao man yung mga anak doon? Ngita, laglay trabaho to eh. Gisod sa sako o gibitay. Gito pa trabaho. Gipasuhan? Wa ba? Wa pasuhi.
Intro pa gani. May numdum yung gana sa una natin. Bata pa taba. Suunti ka rin sa ako. Pasuhan. Bitaw na ka natin. Usa ka babae. Basit sa mga katsila na sa una natin. Tingali. Pero wa man tingali na buhatan na to eh. Pasuhan ni mo. Basi, no? Nangka, tingali, pasuhan ni mo. Nangka, aron mo. Karay, no? Si Suot sa ako. Pasuhan. Marunang ka. Bago sa bab? Usa ka babae ni Pauli gikan sa syudad sa probinsya sa ni Pauli kuyog ang iyahang pamanhunon. Pag abot dito, dida sa iyang amahan sa sud sa ilahang sibay. Kay mo kalbukid lang to ang bahay taon gamay makayo pero naay sibay butangan na dito mabutang-butang. Gipakita sa amahan ang gisud sa sako nga gibitay. Karon. Ang suot sa sako, mga mani, mga kakao, mga unsa pa diha. Gingnan ang laki, naamo ani. Naamoy inyo. Man nakagtanaway akong gibitay, dali nga re. Gidala po siya dito sa gawas sa sibay. Gibukad ding habol nga puti kaayo, dako. Yeah. Hala. Ano ba dito? Ano? Dili. Hala. Ibu-ubo ang tanan ng kwarta diha. No? Oh. Ano ba? Yeah. Uway kwarta. Wag ba dayon? Huwag yung dayon? Wag ba dayon? Naamo po niya, ma'am, naamo dito sa ako niya. Usa ka babae gibitay. Nga naman. Diya sa jeans court, tabi yung binabitay. Unsa? Unsa, oy? Tabi yung binabitay style niya, Ate Pres. Unsa man? Bitay. Unsa bitagi bitay man? Prince Court? Jeans court dito. Ha? Jeans court ba? Dito mas ka-orin lapit. Ano bitay magipatay? Naman para bitayan na. Sige, si Tigili, may gisulti sa dindot kay Diagams, kay bitay-bitay. Ano kabitay ka? Bitayon ang babae? Oo, nakabitay. Nakabitay galit ka. Lahi po nag-ingon gulyat. Lahi po nag-ingon gulyat nga hanger? Lain mo na, kadang po. Na po dito spider, kadang spider style po. Kadang mo ibutang. Na, nagit. Sa Tigili, sa o. Oy, Pans! Kaya ibitay pa, Pans. Tabiyugon. Pans! Ibitay niyo Tabi tabiyugon. ko, jump shot ko. Inyo, nagyod na. Huwag yun na ang mga babae. Ako sa atin tamba ka niya to eh. Ay sa, ingon ka naikibitay, naikihanger. Matagal itong nakalitok to among kuhan sa lingan nga si Manang pag-abot siyang bana. Ano man? Balik tas karaan do. So karon, toy, dong pagitag trabaho. Balik ta. Kaya iya, kung ari ka mo basa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 1, 31 ngadto 32. Busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo ako nga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyong kagawasan. Karon, sa sinugdanan pala silang pagkauya, wala mo gud siya magtinuod, wala mo gud siya magklarolan, wala magtarong. Tinunood mo niya habang? Di ba, kanang pagtanong ka na yung ultimo yung papa, yung rin na ba kay klarong pundog, magminyo na ka. Oo, nya di, nagsabi mo bam, ang iyang saligan lagi, katulaging, inika Disyembre pa, nan ako'y kwarta kay napag may mid-year bonus, so niya napabiyod ko'y bonus, plus sweldo pag yun ako. So, Mao mo na lagi iyang kay ihapak sa iyang pagkasal? Mao lagi kay suod ko ron yung supervisor. Igitaan siya pinahat yung amahan. Ikaw, supervisor, o kumpanya magiging masweldo. Ani na lang. Nga, anin lang dong. Yeah. Mahadlok man ka nga dili madayon na yung kasalyan kay hindi ko maay magyud mo sa babae. Giingon man dire kung ikaw tinuod ko na higug magulyat, ihatag nimong tanan. Hatag tanan. Karon. Karon. Kung tinuod ka na higug nga ng babayhana dong, sultihig yun na yamahan prangkahe, nga tinuod na kay trabaho, apa nataktak ka man. Ano lang? Sultihi lang. Yeah, meron ang amahan. Pangita unang trabaho. Unay ka balik ka rin. B. Di, ako Ate Pres, ingon nga niya nga, sir, naamig yung kas military, sir. Sudlo ba? Bangi ko, kwan service, bangi ko trabaho. Usul sa dito, military. Mana siya nga, ako lang itig salvage. Bayot. Ani na lang. Prangkahan gud niya, uya pananglitan og dili gud mo sugot ang amahan sa babae. Nawa tay mahimo. Apan dunay mga instances usahay gulyat no. Nga ang babae mangawat jug lakaw og mukuyog sa laki. Oh, basta mainglaw do babae. Kay og mulayas ko no, abutag usa ka tuig, duha ka tuig, kung magdana gamay bata, mudawat mo kuno gilikanan. Kuno lang ako, ha? Munay pong. Lain doon tong nibali ko kay magbanoy kuparil lang ta. Lain po to. Wa ko kakuan ana kay dunay sa amo nga
babae nga gagbata, kay napaangkan, wa gyud mo hikap ang amahan sa kabuan. Wa gyud mo hikap bata. Tig-ag, kuan. Kay wa sa kayon, kay wa Balakihan. sa magdamgo kay ayang anak kay paangkan. Ana na lang gulyat. Yeah. Apan katong ingon yung gibit ay naigihangit ko mangilabot anahan ko ko kasuway. Suwayin niya Kaya ba? ako sa amo gipahigda naman ko. Salamat pa naman ito naman noon. Kuna ko ang puzzle, tiho.